Alright. Let's go out for a run. Ato tag Memorial Run. Manila Memorial Park. Mag-running ta. Punta ta Memorial Park. Maka-jogging na ta pero pumpaway pa ko kadiyot. Muna niya akong pinaka-warm up ang bike. Induta sa kuha ni Mingo kayo. Kahayag ko isa rin. Okay, nagsugod ako run. Well, easy pace raman taron. Ato na yung sloyan ang stabilization sa DJ Osmo Pocket. May taligsik pa dyan. Nga ako Osmo Pocket, dili na siya waterproof. Dili siya water resistant. So need na ako makabalik dayon. Mara mahipos nila ako sila. Oh no. Napadjud ko halfway. Narid ko dapit akong bike. Na ako'y plastic dito para ma-protektahan ako ang Osmo Pocket. Hopefully maka-adto ako before gimubunda ang uwan. Hindi ko kailangan mo sprint kay kapuyin ko. Ang dapat mas slow run kay mas sprint na. Slow pace ra. Gawin na lang. Pero gusto na kainuan. Doon lang kayo ko. Pero basa na akong glasses. Doon lang gid. Abot gidawon ko pero ngita sa basilungan. Ang akong slow run. Ang akong slow pace run ay mong pas-pas. Ngita ko gasilungan ay ito yung tinalukad. Ganahan ko mara kanang pasilong lang kadit pa. Currently karon na ako sa ilawom sa kahoy. Pasilong kadit. O sa makato lang gusog na. Mato ako sa ning hipos ang Osmo Pocket niya. Mag-vlog ako kung medyo munong ng uwan or wala nag-iuwan. Basa na gid ko. Basa na ko. Hipos na ka. Medyo hayag naman siya diri dapita pero gauwan gyapon. Nana dito ang uwan napita. Pero diri murag clear na hayag ng langit ba. Di pa ko kahawa. Wala na lang ko na ito sa tent nara ko gyapon diri sa kahoy. Di pa ko ganyan mauli na sad. Opo ko kabawon sa akong baton. Basta magtambay ko diri kadit, mag-relax. Hayag na dito dapita. Pero nagyapon siya raindrops. Sa mga to, pasilong sa ako diri. And then balik na ako vlog. Kung pa daw na kamuli. Murag taod-taod pagit ko diri. May taligsik gapon. Kaya nang naay mga tanan ako ba? Di ka na nang mabuhat no ka ng after work. Ay nagtrabaho pa ka ba? Di ka na nang mabuhat no? Mag-skate pa ka, mag-gym pa ka, mag-bike pa ka, mag-run pa ka. Ginsan man yung pagkaya. Ang akong tubag ragida na kay kuan. Kung gusto nimo, mangita jud kag pamaagi nga mabuhat na nimo. Nga karon, gusto mo jud ko mag-make og videos. Gana ko mag-make og short film, gana ko mag-buhat og kanang music video, anything na kanang mga short. Dili gid movie no, pero gana ko film, short films. Dugi na gid ko kinahanglan na high school pa ko. Nga ni college na lang. Nga karon ginakatrabaho na ko nga. Trabaho na unta to no. Maka-nana unta tay kwarta ba para makabuhat sa atong mga gusto buhaton pero lisod mo gyapon. Muna karon akong ginahinayan. Mag-start lang ako sa kanang mga basic na camera. Mag-practice lang sa akong editing. Mag-practice lang ako sa akong storytelling. Sa moto nga, daking kay mga tanang makabuhat pa magkag mga ino na butang. Di ka kapuyan after work. Ang akong matubag ana kay kapoy gid siya after work pero bati man sad kaayo nga mapahuway ra ko matulog ra ko after work. Ligmatan ako kay mo trabaho na sa balik. Mas kapoy na, di ba? Mo nang mangita na lang ko anang kalingawan outside sa work. Nasa day ko kanang di ba gusto mo kung may mong filmmaker, ganun mo kumubuhat og films. Ang akong reason sad nga nung nag-start ko aning vlog or kaning ginagmay nga vlog kay namo ko favorite quote nga nabasahan ba. Ang pasabot atong image or content kay the master has failed more than
the beginner has tried. Ako, beginner pa siya go, so ganahan ko nga, matry ko to make more mistakes than the beginner. So ganahan ko mo try and fail and try again and fail and try again to improve para ma-master na ko ang filmmaking. Basa-basa ko about filmmaking, tanong ko content about filmmaking. Karon mo ako sang iput into action akong learnings. Mo to ang learning for today's video. The master has failed more than the beginner has tried. So muna kamo, this is your sign to start failing at what you like. Start failing today yun. Mo dyan na siya. Kayo nun mura naman ng kinog. Dili mo hayag. Nangit-ngit naman yun og balik. Mura naman nagpundo ang clouds diri. Mulakaw na lang ko, muli na lang ko before pa ko maabtan sa uwan diri. Basig dito na lang ako i-end ang vlog sa katong atok. So mo to ako ang running vlog. Nga na lesson in between. Sayang sa akong run naputol man. Sige na, paanto na ko. Diri na lang ako i-end ang vlog kay kailangan pa ko mo uli nga dili maabtan sa uwan kay basig mabundakan ko uwan. Wala ra mo koy dako nga plastic para ibutang akong tanan na pay phone. See you na lang ugma. Wide lens abot na yung taon, wide lens. So mga na to ha. The master has failed more than the beginner has tried. So this is your sign to start failing at what you like. Mga to. Sige. Bye.